Alright, may adlaw na po din inyong tanan. May saging ay. Wa na di ko kapaabot mahinog ang saging. Ako ang gilungag kay atong kaunong hilaw. Na may ginamos, alami ka ni so ginamos, so di ba? Nakapalit ita ginamos dito kang ka-agri-ispi. Alright, to lami kayo niyo, hang nya napoy limonsito. Ug ko ang atas kahalang, purs ana tog sili. Alright, so ato ning suwayan. Ni. Oh, nakasealed pa ni oh, nakasealed. To aning tilawan ning saging with ginamos, ginamos. Ato yogon. Yeah. Tani. Lami ani jud ron. Yan ay kinanglag suka kay nanami suka daan. Yaning naong hang magbaho. Murag hang naman kay ni tanan. Ato po nagpusag sili. Pero ingnon gud nga isog sa ta. Kaon sa taglangan sili, charot. Butagan din na to kuan. Limonsito, you like. Dagdagan limonsito, duhaon na to buk. Nang pertiging lamian ignaw ron. Tagdi bata maghilak-hilak kanas kahang. Tara. Sugdan tanan ni. Alright. Saging. Hilaw. Magay. Ang ginamos. Bugat kinig busog kay saging hilaw. May kay suka og ginamos ah. Awang ginamos oh. May ano? Nyaka suka ang wan. Ginamos kay nagsukaan na daan. May gramos na inanay ba? Libgos mo tawag maglibgos. Okay. May hagop po no? Alright. Dami kayo. Salamat.